Hi guys, karon ni ana pud ko sa akong garden. Nagtanom ko sa daghan kayo na akong liso og nangka og kakao. Ya, nagpating ko, guys. Nagapating pud ko karon. Oni ang akong seedling nga kakao, carnaba, og lemon, og nangka. Hanap ko'y garden garden gamay. Parang makautan ta. Uy, kaysa. Ay, be, ay, be. I-open ang purok dos nimo di dali. Basta. Na may mga palibot karon diri oh. Na bentahan na lang, guys, kay ang uwan na ang sagbot himbati na pod og green ang iyang mga dahon-dahon. Kay sa miaging buwan wa jud lunlun jud laya ang dahon ani oh. Mga basura. Isa tawag eh. Napakoy apo hugaw-hugaw. Siya guys, nana ko'y giliso ani gi pantanom karon gapating ko pag kuman ako pating ako na pud ni siyang gitamnan sa liso sa nangka kani liso sa kakao. Nadaghan 200 ka seeds ang akong gitanom karon nga seeds sa kakao, ang nangka 100. Nya ang kakao nako nanurok na ang uban o nang yitib na. Nya kani mintras nga wala pa ko'y mga pinating ka, wala ko'y salupin, guys. Ako sa ning gitang tanom ang ako sa gibungutang ang akong mga seeds ani. Kay ini kapanurok ani ako na po ni siyang ilipat sa ibalhin sa akong mga pinating pohon kung makapalit ko og mga salupin. Yan ako daghan mga yuta-yuta pa oh. Wala pa na ko ma-kuan. Ma kung wala lagi ko sa moy kuan oh, na ko'y lemon, guys. Ako na pud ang akong lemons. Lemon nga seedling. Yan na pa ko'y buwak are, nasaag. Na ako'y buwak pa jud nga sa. Mao na ni ang ako rong gitrabaho niya. Na ako'y daghan seedling ani akong gitanom ani akong yuta ka wala na ko'y mga pinating nahurot na ako'y paliya pud, guys oh. Akong talong gagko na, guys, akong tawong. Gagko na ang akong taong. Dala oh. Anya. Kuha og mga liso la. Ya, sabi na, sabi na. Ay ko'y taong, guys, agko na ako'y kakao pud ani mga liso akong gisagol kay inig panurok ana, guys. Ako na pong balhinon kay magwala pa ko'y mga salupin nga akong apatingan. Karon hang 100 lang ang kumuok ang hanggi pampating. Nya. Ay, akong kakao oh. Og limon dagko na. Mao na pud niya ang buhat dire. Min ako nagbantay sa akong inahan. Nagkuan pud ko, nag himo pud ko og masapian ako. Ginagmay ba kay kunay makinanglan og mopalit og mga seedling. Ni ana ang akong andam nga seedling. Nanurok na uban. Daghan na kayo sila nanurok. Sige pa jud ko og pating ron, guys. Nakoy ang mga atsal pod, guys oh. Kuko na. Mintras ko magpating, kun wala na po ko'y papating, niya po ko nagkugi-kugi po ko ginagmay garden. Ano, dagko na na ko'y atsal, na ko'y espada, sili espada. Oh, mga mo na ni ako sa aning yuta uban, guys. Na ko'y mga liso sa kakao akong gi taghuwat og tanom ani ako taghuwat nako og naa na ko gisidling. So wala lagi ko'y mga silupin hugtan ko. Nya, napo ko'y alubate. Oh. Wow. Daghan ako alubate. Ga napa ko daghan mga seedling nga atsal, guys, pero wala pa jud na ako magbalhin, wala na lagi ko kabalhinan kay tungod sa kainit. Nay ulan, gamay na lang, gamay ra. Dili pa maka kuan sa mga tanom.